Okay guys, so kung nakabantay mo is a few moments ago, sorry, a few moments ago is nag-take ko para sa ako ang video para kahapon. So karon nag-take na po ko sa akong video is para karon. Ina na siya. Tubot pasabot kani nga video is ako ang gi-advance. So take. Pero as if gyapon na karon. Okay. So gi-advance ako ni siya og take tungod kay dili ko sure kung mabisi ko the next days and basin mahitabo sa ako or mahitabo sa ako ang channel is mapending permente ang ako ang upload. So para maayo kong upload, nag-advance ko og take ani, and for that purpose also is napo ko i-addition continuous ang ako ang topic na dayon, which is kung wala mo nakakita, tanawan ninyo ang ako ang topic gahapon is regarding kang Mr. Harry Roque. Mr. Harry Roque's reaction and announcement sa about sa ato ang curve sa COVID, which is okay. And sa karon is mo continue ta sa ato ang topic, which is akong ginaingon sa inyo is nangutang ang ato ang nasod, di ba? So nangutang atong countries para makabangunta sa COVID, which is kana nga mga utang kana ginatawag na to nga utang by is dili na siya ginatawag na to nga monetary. Maabot na dito sa to $50 billion gihatag sa Japan or kung sa mga nangutang sa Japan, asa naman na karon ayaw ninyo na pangita, which is dili na siya cash. Okay, na ginatawag na nila og mga supporting goods sama sa testing kits, additional nga mga raw medical supplies, so tawag ni pagkaon, sa pa na basta equipments kung sa magaling na ilang mga gamit na para support sa to sa COVID, which is dili gid na siya ingon totally is monetary. Atong gobyerno karon walay kwarta. Okay, walay kwarta. Ang ginatawag nila ana bay is ginatawag na nila o nakalimot ko pero kana siya nga utang na to is dili na siya akong biningon sa inyo again is possible tanan dili siya tanan cash. Kung na magaling cash is tanon na ko gamay ra, and to support ra pud na siya sa mga infrastructure to support or to eliminate or to minimize COVID. Okay, gikita mo mong sa atuang nasod guys singanin ni siya in the year 2020 natay ginatawag nga tax collection projection or natay ginatawag na income projection. Subot pa sabot na gina-project na to kung saan ginabayad nga mga tax. Ginatawag na nila nabita tay yearly nga license to operate and kung saan magaling na siya. Subot pa sabot mangulikta ang ato ang gobyerno sa mga negosyo. So then appeal ang mga tax sa mga tao and ilaha na siyang gi-anticipate nga mo na siya tong kita by that year. Okay, if mo na itong kita by that year, kana siya nga tanan nga projection by is ginabutang na siya din dito sa treasury, and for the under dayon na siya sa kung unsa magaling nga mga bureau na siya nakabudget, and dili pa na siya or wala pa na siya gikita. Okay, kana pag maingon ta nga okay 200 million i-divert na tong fund 200, no, dili bay ibayaray pa na magbayad pa og tax, and if dili ka kabayad og tax tungod kay nahitabuan og COVID unsaon tong projection sa atong gobyerno sila mangita og kwarta, di ba? Which is mo na siya problema sa ato. Bright kayo ta, mulat ta sa gobyerno, masayop manaway rin ta, okay chill kayo inana ta tungod kay tan-aw na to murag gihubuan na nato ang rules, ang constitution, murag kabalo na ta kung unsa magaling. And for whatsoever reason, nakatay mga lapses nga nahitabo. Okay? Naay mga lapses nga nahitabo. Naay mga lapses nga, I mean, ikaw nga tao, ikaw ra isa, near to impossible, possible kung bright kay ka or kung unsa magaling ni capability sa imong utok diha. And kung naa kay 1 terabyte nga laptop, then imong gibasa tanan constitution, mga labor code ug mga unsa pa na siya nga mga law,
is kung mao magaling na imong gihimo then manaway ta, then okay kay kabay, subot pasabot believe sa imo. If dili manggaling, kung hearsay manggaling and gahatag ka og opinion, yet kana siya nga opinion is ga-down sa mga tao sa palibot o kung unsa manggaling na labi na ang gobyerno, is kung pwede ayaw. Government nato is striving and what? And asa ka kita gobyerno nga ready? Japan, dili sila ready. Dako lang gina sila og kwartadaan. Kabalo mo ang Japan. Ang ilang industrial, ilan na lang gipagawa sa ilahang nasod tungod sa kadaghan. Di ba? Inana ka dako ang Japan. Second, third sa tibuok kalibutan. With the Germany and America. Unsa kagamay ang Japan? Di ba? Third mga fourth. Basta niya agi pag na sila second, di ba? So dako kay na sila og kwarta. Dako na sila daan og asset. Ang ilang gobyerno bot pasabot dako sila og collectibles nga tax sa ilahang mga negosyante. Di ba? Kita. Naatay mga tinuod, example lang Emperador, Asia Brewery kana na sila area nga naa sa gawas, nasa Myanmar, nasa Spain, kung asa magaling na sila. Is naa na sila yung mga negosyo dito. Of course, nagyapon ay tax. But pasabot advantage atong gobyerno makapangayo ta og tax ana nga mga company. Pero nihinay lagi ta karon, nihinay gyud tanan. So unsaon na to na we have to help our government. Diba? Dili ta magsipabadlong, kung ipamasta, then kung mag-GCQ, dili mag-celebrate, di ba? Nag-open ang mall. Hala, mga tutag mall. Unsa man na, uy? Hala, pwede na maglag-lag. Hala, nag-open ang resort. Daw, be. Di ba? Nag-open ang mga resort tungod kay gusto nila og continuity plan kung unsa magaling ang nahitabo sa ilaha kay naa po na sila buhion. Butang na to mo cater sila karon og general tawag na to nga example family outing o kung ina magaling. Then unta ingon ana lang. Pasagdi na sila mo control kung unsa magaling pero ayo na pagdungag-dungag if dili necessary. Abi kita sa una nga tiglakaw ra, di ba? So ina natong himuon. Say manaway pud ta. Daghan na kay tao. Of course, nanarbaho ng mga tao para makabangon ng atong ekonomiya. Para na atay tax ikabayad. Tax gunagikan na to. Tax, goods, and others, but tax na pod, ana. Sumutabang ta. Tungod kay ang utang na to, gadako. Okay? Basta, mas daghan ta og employment rate, but pasabot, mas dako og tax nga i-collect. If mas dako og tax nga i-collect, but pasabot, mas dako og kwarta nga itong nasod. If dako og kwarta atong nasod, or mas dako sila og collectibles nga tax, mas daghan sila og mga ginatawag na to nga negosyo nga mo collect sila og tax, daghan sila og goods nga mo collect sila og tax, but pasabot mas daghan sila og area nga or daghan og country or daghan og entities nga mo offer sila nga magpautang. Okay, Pilipinas magpautang ni tungod kay dako kay mo og unsa dako kay mo og income by the next year. Nakita na ko sa inyong presentation ingon ana inyong mga projection. Okay, good na siya, good thing nga magpautang sila karon na PK, COVID, kaunta, labi na katong mga kordon ana, di ba? Good thing. Then may na punta, kautang na po ng Pilipinas. Hindi manitang kwarta Pilipinas na. Kung nasayop ta or unsa ang gobyerno na to, ay importante buhi. Importante buhi. Buhi ta. Tabangan na to itong gobyerno and kita nga mga di naman ko batanon kita nga mga youngsters lang, medyo ubos-ubos og edad. We will strive more para mapabangon na itong economy for the next 10 years after magawas ang hopefully karon nga year mohatag og vaccine. And if daily magaling maghatag to og innovation for the all of us kung unsa magaling ang atong matabang sa atong gobyerno nga gapadayon ta og lambo pero dili makasulod ang COVID sa ato. And if dili magaling na medical, makita tag pamaagi. Kung dili siya in the medical way, makita tag pamaagi,
on our way basin natay tinatawag na to protective gear, di ba? So mag-evolve na dayon the way ta manuot og sinina, and if necessary na siya para lang padayon gihapon na to ang ato ang economy nga ato ang mapabangon, then why not? So kung kinsa mo galing magkaimbintuan na and if dili pa na siya near, I hope so, di ba? So encourage ako tanan nga mga ideas, let us all help our government, and kung unsa magaling na, let's openly give the idea, okay? And the idea will not be yun na tawag na to, dili siya sawayon, and ayaw po mo panaway because the idea comes from the wild idea. So pag magamit nato na siya, diha na dayon, diha na to ma-appreciate. And that's all, guys.